Yan, maingod ko sa akong customer karon. Ara, tanaw ta kadali. Ikaw pila gyud mong hilot ron? Ikaw pat atong tabang. Bayot. Kani sa Panabo. Buyot. Gikuha sa iya mga igsoon atong tabangan. Ayang kauban, ayang maguwang. Asa man na po yung ron ay? Sa Datok. Shout out sa Datok, Riverside, Digo City. Shout out po sa taga Panabo City. Yan, hilota. Ay, tanawan din. Mahulog na, kaya ngapok. Di, ito, sabi. Si Kuya lang pakwa. Dito lang pakwas dito. Ikaw sa kuhan ko Diamond. Ako na yung isang kamay. Ako, ninaog sa digos pero tanong mo ikaw lang sir. Gara, gano'n nakabidyo na ba? Oh.